Personal nga gitunol ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang cash assistance sa syudad ngadto sa mga silingang lungsod o probinsya sa Davao Region nga grabing naapektuhan sa low pressure area o tropical depression agatod. 2 milyones ang nadawat sa Davao Oriental, samtang tagtunga sa milyon ka pesos alang sa mga lungsod sa Compostela, Mungkayo, Montevista o New Bataan sa Compostela Valley Province. Gitunol ni Duterte kagahapon ang cheque alang sa cash assistance ngadto sa tag-sa-tag sa Kamayor sa mga lungsod o kang Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon. Nagplano si Malanyaon nga gamiton ang 2 milyones pesos alang sa pagpamalit og palay seedlings aron ihulip sa nadaot atol sa LPA o tropical depression.